Kay balukong, daghan mga taong kusog mangawat ug mga halad diri ah. Mao nang ibutang kuni sa mga pansyon. Kani nga mga halad, mao ni ibutang nako sa mga puntod. Kay kabalo ko, daghag manguha ani. Karon, ipangbutang na nako ni sa mga puntod. Wahahaha! Dire, ibutang na ko ni mga biskwit. Tapos kaning isa sa pikas. La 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 la. Kabalo ko, daghan kig makamakaon dire. Kato si Arke, wa to kahiring dire. Kaya ako ray tao dire ron. Tapos daghan pa jud pagkaon. Kay Halloween man. Karon, busog-busog jud ko karon. Kay daghan kig halad. Mangita na ko be. Ug unsay mga halad nila dire ah? La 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 la. Ayo, tabi-tabi po. Uy! Hala, kabuinas na ko oy. Napa jud gold chocolate bay. Sakto kay ni ba? Kay tamis kini. Daw, bisig na yung tao. Ay wala. Kuhaon na ko ni. O di ba? Wa ko nasipyat. Daghan jud pagkaon dire. Maong, mabusog ko karong adlaw. Tilawan sa daw na ko bi og tamis bagyod. Tamisa oy. Wadura ko sa unahan. Bisig na pa dito. Uy, nanak ko chocolate. Uy, napay biskwit oh. Sunod-sunod bang mga posts diri bay? Paldo-paldo. Pangayoon ni nako ha. Kagigutom ko. Uy, maajik na pud oh. Lami biya kani, cheese and flavor. Daw, basig na pa sa unahan. Ako na lang nilarason. Uy, wow, pan. Pagkabuhinas na ako, naano jud ko pag-abog-abog sa kumbaba. Mangita na ko kaplastaran dito be para lami-lami ang food treat. La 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 la. Asa makuha ni oy? Ay, dito ko sa unahan kay Landong. La, unsa man na? Abi na ko kakuray nang uwang pagkaon. Naapo di ay? Hoy, unsa na imong mga pods dira? Panghatag pud be, basig na kay lami mga pods dira ba? Sige na ba? Hatagin ako. Kay tagaan pati kani akong nakuha. Gusto ka? Unsa man na imong gikaon? Nagkadugo-dugo lagi na. Kani, lamine, lamang loob. Basi gusto ka, tagaan ta kani, tagaay po ko ana. Kalain mo na imong gikaon oy. Nawala lagi to siya. Patay! Naimol ko! Adlok ka, Toy! Dili na dyan kumusap og panguha diri! Adlok di kayo kung nakitan ba? Mangangon na dyan itong tao! Nawala na po lagi! Nilobata! Wah! Mong nayangay sa mga bata na kusog manguha og halad! Wah! Dili na kakagawas diri sa sementeryo! Tabang! Tabang! Kasalo ko! Nabuluyagon siya kong bata! Promise! Di na dyan ko manguha! Iulin lang ako na yung gasan ako gikuha! Oo, dara o! Kasalo ako ninyo ha! Iulin na ako ha! Wajud biya ko gikuha na na! Bisag isa! Muli na ko ba? Kasi mo ato na po itong